Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Mudalit kaninyo ning sugilanon. Layas! Karon o ugma? Karon! Imo kong ihatod o dili? Agay, patamparus ka! O dili! Igo na hinuong ko, nay. Onya, mahuwat kang gokdon og sundang! O dili! Oh, pamila ko, nay. Kay mulayas na ko. Ikano 28 na ni kahigayon nagipalayas ko ni nanay. Kapait. Ay, ang akong iring! Oh. Tama! Ay, kabala ka, Lola! Ako'y bahala sa imong iring! Stop! Ali, Ming! Ali, luwas na ka! Hoy! Sorry, sir! Di ara imong iring, Lola! Ay, salamat! Dawata kini mong ganti sa pagluwas akong iring, Inday. Usak kaliso sa kapayas? May nagkinahanglan na sa akong tabang. Ang liso. Papaya! Ako si Pia Papaya, ang inyong manluluwas! Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Pia Papaya! Dili siya ang inyong ordinaryong babay. Kay siya si Pia Papaya, ang inyong manluluwas. Tagsulat, Fergus. Ubo sa direksyon, Alan Goliat Acorda. Spinner, Aldwin Acorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit kaninyo sa SED Marketing Incorporated. Abang sa langit, sa mga bulan sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng daanan. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. O karon sa ato sugilanon nga naguluhan, Pia Papaya! Papansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Gabi pa kong gigutom pero ako na lang gikatog. Unsa? Wala ka pagkadaan ni nanay. Wa. Pagbiya ni mo, mibiya sab siya. Ug wa pa mauli ang tudron. Ay, paitang nanay, uy. Nakamata magugkos kahapdo sa akong tiyan. Mao nga magkuha unta kog tubig nga mainom. Pagkabuot na ko sa butangan as baso, nahugos akong gilingkuran. Oh. Dungan sa pagkahug sa baso. Mao nga nasamad ko. Totoo na kang balik sa inyong kwarto kay magluto ko og sayo, tay, ha? Magtuwa ko aron makahigop tag init na sabaw, ha? Salamat, nak. Ako unta ang angay nga mangita og kwarta alang sa atong pamilya, pero Tay, okay ra. wa ko'y gikatabag nimo. Ang imong pagpangga tay igo na kaayo. Sobra pa gani. Pia, anak. Sige na, ihatod ta ka. Ganong ni Ana masad ng babayhana din eh. May pauli ka na sab. Ha? Opo! Opo, nak! Opo! Layas! Nay, bagong pagani kong nauli, palayaso na sa kunimo. Og si kinsa man sa nag-ingon imong pauli ka, ha? Ha? Gitugutan ba ti ka nga? Mubalik din sa amo. Dara nay, oh. Nay, dara nay, kana imo na. Kwarta. Imo na na, nay. Ipalit og. Kadugay man mo nakatonol. Oy, ibayad ko ni sa akong utang sa ilang milba.
Dugay na rabato. O magpalit sad kog tambal ni tatay nimo. Ha? Oh, yan lang lakaw. Oh, nisi! Ah! Pahuway una! Oh, nisi! Pahuway! Pahaway ko niya. Ibayad sa kuno. Mapagani pag-abot! Lakaw na sab! Makakupot ka kag kwarta no! Mudayon kag daggan sa sugalan! Makadaog makausa! Mapildig makadaghan! Dayon mangitag away! Day, pasagtin na lang ko na siya, tay. Ay! Kadako na gyud siyang kausaban. Dili gyud siyang kanhing nisi nga buutan o mapilanggaon. Tay, Boss, malaway ka, boss. Pubayad lagi, may. Sabay! Dugay ka na misaring mo bayad ka, pero hangtod ron. Wa, kagyod makabayad. Juan, Unyang gabi, mubayad ako. Buhiin ako ninyo, boss. Boss, ari. Pila ganito iyang utang na to, bon? 250,000, boss. 250,000. Mm. Samtang kung magpatumba kag tao, sa 5,000, matumba na. Tumba. Di ba? Tumba. Nga sa ato pa, bisan mamatay ka karon, utangan kagihapon nako. No. Boss, Sakto ka, boss. Sakto ka. Ayaw, boss, maluoy ka, boss. May mga anak kong asawa, boss, ka nagsalig na ko. Maluoy ka, boss. Ay, kupatya. Ayaw ka bala ka? Dili ti kapatyon. Dili kumupatay yung tao. Bana, mo Boss, na. salamat, boss. Abi na kong gimura kong patyon. Salamat kayo, boss. Dili kumupatay nimo. Kaya nga ko nang sinaligan ang mubuhat ni Ana. Boss! Boss, maluoy ka, boss! Bon. Sige na. Ipakanaog na ka ng sagbot gikan din sa akong sakinan. Kay misugod na sa pagpanimaho. Yes, boss. Right, mo! Ayaw! Malawin mo na ako! Ayaw ko na yung patya! Gawas! Gawas! Pagdali. Malari! Pagdali! Mata! Diri lagi! Diri lagi! Diri! Malawin ka sa akong mga anak! May bilin, boss! Boss! Diri lagi! Ay. Patagma ka ng buang, Bon. Lisod-lisura aron mo tagam. Malaway mo na ako. Boss, Kamay mo kaya kong anak, boss. Kanaginanglan ako. Uy, may gamay ka pang anak ang imo pangidaron. Pila mo di edad nimo? Ako, nga nila ko tingog, boss, pero mag-senior na ko sa sunod buwan. Oh, di ay. Advance happy birthday. Salamat, boss. Balato na nako ang akong kinabuhi, boss. Alang sa umabot na akong birthday, boss, ha? Boss. Maigil o tanang ihatag, pero usaon nga sinuhulan raman sab ko. Binayran ang matag kablet ako nini akong pistola. Ni Tatay Rogelio Delim, inraanod na, tinanikna na aginawa, ti panag-usara, ti Sed Liniment Oil. Marami akong ina-apply pero walang pagbabago. Ano yung ginamit mo? Seed liniment oil. Saan nyo ginagamit? Dito sa road. Hanggang doon. Tignan mo, mas malaki yung isa. Kapag sumakit, i-apply mo. Maganda. Pawalain na yung aray. Rogelio Delim. Running to 63. Sed Liniment Oil. Produkto ti Sed Marketing.
Gani na ko kablita. Tumba ka na? Oo, buang yun, buang yun. Buang yun! Nakaihis kadlok. Nakabalita ko nga isog ka manggani kuno kayo sa inyong dapit. Gikadlukan ka. Hinungdan manggani nga misalig ko nimo. O pautang. Pero bidag nga, no? Kinunto man ka do? Boss, ubayan lagi ko, boss. Di ba lang yun karon? Nagamit ako ng kwarta sa pagpanganak sa akong asawa. Yay. Bag-o pag-iday ng anak ng mong asawa? Oo. Gibuangan ka ba ako? Hop! Mag-senior ka na, niya. Mga anak ang imong asawa? Ngilad ka! Boss, tulo ba ako asawa? Ang katulo mo, mga nakay. Ang 20 anyos. Ha? Ngiga? Lupigan ko ni mo. Mo di nga wa kay kwartang buang ka kay may daghan ka dahil ibuhi nga pamilya. Kung nakontinto ka palang unta sa usa, di ka unta magkalisod-lisod. Hay! Dagan! Dagan! Ako nang birthdayan mo. Dagan. Ug gukdon ka sa ako mga bala. Suway likay, ha? Dan! Sige! Dagan pa! Paguski pa! Buang! Sugar ang bidagan, ha? Bisa ginapos? Wala ko makakita niya. Matago na ko din eh. Badparon ako sa akong ipon. Kining gigapos akong mga kamot nga pisi. Buisit. Kalit mo nuwa sa akong pananaw. Litsi! Kain naman tong hanggaw mo tako. Nakasiguro kong wapak ka ito magkapalayo. Gikan din eh. Itago ito sa mga dagkong punuan sa kahoy na ning maong lasang. Ha! Nagtuo siyang makaipsot siya gikan ako. Sukito na kay ko yan napita. Mao ginidini ang akong dadanan sa akong mga pamatyon! Ay, nadugay man si Bonbon og balik din sa sakyanan. Glaya na kong paabot. Sa pa ba iyang nadugayan? Naibaw gining tawhan nga wa ko'y pasensya. Ha, busabiyaan ta na ka. Di ka rin bahala sa imong kaugalingon, Bon. Pandara na gini sakyanan. Mamiya na kita ni gikan din eh. Si Bonbon, boss, wa pa man mabalik. Ganito, waton. Get down. Ang sa boss? Kanaog samtang wa pa mabungkag ka ng imong o. Boss! Don't ever question me. Nabadbadan yun akong gapos. Salamat, Diyos ko. Salamat. Masayo na lang nako nga. Mubiyagi ka ni. Kung magkinaon sa, dili ko masugot nga. Sayo na ko niyang mapatay. Kinahang lang makasukol ko. Mamatay kang kasikas. Bisit. Lapay ko rin bato sa pikas pahin. Aran, ato siyang paingon dito. May napatay na kong tunog ng bibiya.
Bakit ko bisa ng saon? Ako pa. Magdali ko piyagi ka din eh. Pero, magbalik ko nining gamay nga sa nga. Aron, kung maginawon sa, magamit ko ni aron, madunggam nako. Ato niya. Hinala ko. Nagtuwa ko siyang, wa ko maswiti ng dapita. Mga bugo, naibaw ko nga mauling dapitang inyong tadanan sa inyong mga ipuso noon. Dito ko dapita mo subay naibaw ko nga, dali ang shortcut nga dalan, paingon sa ubos. Magdali ko. Wala kayong malayo ang dangikan din sa ako na himutangan. Mao kinahinangdan niya, niya ako paingon din Dagan ang ko dagan. Mga bugo. Paspasan ko ba nga kung bagdagan. Kinala makalingkawas ko gikan din Uy, pagkita ko niya. Pisit. Di may mo. Di ko magpadakop. Kinala makabiya ko. Magkita na kong daan pa ubos. May nabati ko sa kinan. Mupadaos-os ko. Aron, mas dali kong mabot sa ubos. Oh, busit. Wala ko siya maigos kung pagpusil. May padaus-us siya sa unahan. Litsi! Shortcut ka na paingon sa kalsada. Busit. Dili may makaikya siya. Mapatay ko ni Busari ko na may tabo na. Kailangan maapasan ako siya! Niyan ako sa ubos. Kasakit ako lawas. Pero, magdalay ko barog. Doon na sakit na nga akong nabati nga. Nagkandar kanina. Akong paraon. Para! Said Celebrity Beauty Show. So may gisulti sa mga naka-observe sa imuhang changes sa imuhang pamanit. Anak akong pag-umangkon nga siya, umpo nang gigamit. Said Celebrity. Wow. Namus good ka siya. Ipapag-show dara, oy, lagi siya. Gigamit. Hindi siya, sige siya, mag-try po. Wow, so nigamit po siya ron. Mag-try po siya. Oo, puti man siya daan, ma'am. Okay. So, ano siya, tinood good siya. Maraming handog good po doon gamay-gamay siya. Kaya bago pa lang, murag upat pa lang kaadaw siya nagamit. Said Celebrity Beauty Show. Said Celebrity Beauty Show. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin. Ako'y napatingin sa dalagang nababalot. Mga higala sunda uban pa mga sumpay niya atong sugilanon nga naguluhan. Pia! Papaya! Sugilanon nga sinuwat ni Fergus ubos sa direksyon ni Alan Gulyad Nacorda. Spinner, Alwin Nacorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit gyapon kaninyo sa Sid Marketing Incorporated.